Gihulagway nga sobra na sa kota ang lalawigan sa Subo sa mga dagkong katalagman nga nahiaguman gikan sa linog hangtod na sa bagyo. Kumusta naman ang lalawigan ilabi na niining pagsaulog sa Pasko? Sarantang detalye sa report ni Alan Domingo. Setyembre 30 sa gabi gitayog sa 6.9 magnitude nga linog ang lalawigan Sugbo diin ang nagrabihan mao ang Northern Cebu. Dili mamino sa 70 ka kinabuhi ang nakalas. Mukapin sa libo ang naangol o daghang establishmento ang nahugno, apil na mga karsada ng liki o ubang mga mahinungdanon nga istruktura. Nobyembre 4 sa buntag usab gikusukuso sa bagyong Tino ang Sugbo diin nahitabo ang flash flood nga mianod sa mga tao ug mihatod sa kamatayon sa kapin usa ka katos ka mga tao. Gisundan kini sa bagyong Verbina nga nakapekto usab sa Southern Cebu. Mato ni Governor Pamela Baricuatro nga padayon nga naglimbasog ang mga Sugboanon aron makabangon gikan sa katalagman nga nahiaguman. Admitido kini nga dako kaayo ang epekto sa probinsya apan dili kini makababag sa hingpit nga pagbangon. Nagpadayon pa ang recovery effort sa lalawigan. Resilient kayo mga Cebuanos. Everybody also tightening the belt and just take each day as it comes na lang yun. Samtang gipadayag sa gobernador ang iyang gipatigbabaw karon mao ang kalinaw apil na sa iyang mga kritiko. No? The meaning of peace for me is pursue excellence and cherish everyone. Even the bashers and the and the trolls, I still cherish them. Kaya tungod nila nasamot ko kasikat. Salamat. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.